Ang mga tao nga nagpuyo nining kalibutana, dunay duha ka dalan nga gisunod. Kita nagpuyo man ta aning kalibutana, unya nagtuo tas Ginoo. Apan usahay malipat kita asa nga dalan ang atong sundon. Ang dalan sa kalibutan nag-ingon nga mauni, kung naa kay kontra, awayan na siya. Kung naa kay kontra, dumti na siya. Kung naa kay kontra, panimasli na siya. Kung ikaw gisumbag, sumbaga na siya. Kung ikaw gipasakitan, pasakitin na siya. Kunya kita nga mga nagtuos Ginoo, diha kasagaran mo sunod dalan sa kalibutan. Mabitaw nga na musaway nimo, mubaos pug kag panaway. Kung naay masuko nimo, magbagutbot, manlibak nimo, mubaos pug ka og panlibak, pagbagutbot og pagdaot kaniya. Mao ni ang dalan sa kalibutan. Ang dalan sa kalibutan, katurang maayo nimo, paoy imong amigo. Katong imong silingan nga sige ka libakon, di ginan mo tinggan. Mao ni dalan sa kalibutan. Mao ni ang gitawag sukdanan nga kalibutanon. Og daghang mga Kristiyanos ang naa diha nagsubay. Kung naa gani nga kuan, naa gani balita, naa gani balita nga dili pabor nimo, masuko ka. Kung naaga ni mo komentaryo sa imong giidolo, masuko ka. Bisag tinuod pay ilang gisulti, masuko ka. Nganuman, kay imo ng idolo, labaw panas Ginoo di ay, kay suko man ka. Mao ni dalan nga gisunod sa mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Lakip ang mga nagtuos Ginoo, kanya pa tas kalibutan nagpuyo, pero hinumdumi, mingon si Lord, ania kita sa kalibutan, apan dili kita iya sa kalibutan. Apan daghan ka nato ang nalipat, apilta, nalipat na anak. Daghan kaayo sa ato, mga Kristiyanos, we claim nga we believe in Jesus, but we cannot be fanatically attached to the teachings of Jesus. Instead, we fanatically attach ourselves to certain people, individuals in this country. Mao na nga ang pulong sa Ginoo pagkadungog dire, lapos dire, pag-abot sa balay tigre. Mao ni karon nga kining mga tawo nga sige og pakaylap og mga peke nga mga news o sige na dito sa social media na ako classmate nangutana kadtong picture ni Father Flavi SVD. Pader, tinuod ko siya nga pari, murag simang maning iyang gisulti. Kaya naay dito post niya ang naay nakasuwat nga katong namatay nga duha ka mga atleta, isa sa taga parokyano nako sa Talakugon o katong isa nga import niya nga kuan ko no EJK kana naa mo to kuan na kinahanglan imbestigahan ang mga mauni nga pamilya. Nyaing ko nga tempak kay akong i-fact check. Tinuod na nga pari, ako lang i-fact check kining iyang kaning post nga gihimo. Ang subag ni Google, no, Father Flavi did not say that. So, mao na sa kay ang ato good, everything that we say recorded na siya sa Google. Tanaw ni mo ha, sa imong gisulti, record na pati imong address na as Google, pati asa kadapit unsa imong position, unsa imong ranggo, unsa imong assignment, gibutang na diha. Nothing can be hidden. Pag fact check na ako, ingon ang Google nga, no, Father Flavi did not say that. So mao ni nga kaning mga Kristiyanos ba nga kay kini man kung paria kritiko ni sa programa ni kanhi presidente. Remember ha, ang iyang criticism is on the program, dili sa pagkatao sa nagbuhat sa program. Apan ang mga followers aning mga tawhana, gihimong okasyon ang pagkamatay sa duha ka atleta nga okasyon ang daoton kining maong pari. Daghay na ingon nga, nabuang naman ng paria, daot nag-utok ng paria.
misunod pud ta sa dalan sa kalibutan. Kung sa ingon sa Ginoo, kaniadto giingnan kamo higugmaa ang inyong mga higala ug dumti ang inyong mga kaaway. Karon sa maingon, pag-ampo kamo higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. So, kana bitong buhat-buhatan ka og di maayo nga istorya, kisa may nagbuhat ani, sus Ginoo tanan mata masiguro ni kadaghan mga Kristiyano, kadaghan mga Katoliko, ang uban mga born again, ang uban pa nga mga kuan. Unya mo ni buhat dili na iya sa Ginoo. Iya na sa demonyo. Kay mao ni ang kuan nato, tan-aw nato nga asa man nga dalan. Sige, ang dalan sa kalibutan ako nang gihisgutan kadto dili pa dugay. Ang dalan sa Ginoo mao ni. Ang dalan sa Ginoo kinahanglan ang Kristiyanos mahimong larawan sa gugma sa dili makita nga Dios. Unsa may gingon ni Jesus? Ang inyong amahan nga atua sa langit nagpadanag sa iyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa mga matarong o sa mga makasasala. So, ang mutuo sa Ginoo mahimong larawan sa gugma sa dili makita nga Dios. Kung ikaw magbuhat-buhat og post sa social media, nangilad ka sa mga tao, o kini pong mga tao nga dili mo fact check, di ka mao mo tan-aw diya sa internet ug unsaon pag fact check ang giego ra picture nga karaang picture gibutangan dag mga words din ha, mutuod dayon, masuko dayon, mo comment dayon og mga comment nga dili sakto nga mga comment. Uy, Kristiyano na sila. Ang dapat di ay nga dalan nga sundon sa Kristiyano, ikaw ug ako mahimong larawan sa gugma sa dili makita nga Dios. So kung naa kay anak nga badlongon, continue lang gihapon pag higugma, pagtabang. Kung naa kay silingan nga dili maayo buot nimo, continue lang gihapon sa pagkamaayo kaniya. Ayaw himoa nga ang kaayo sa Ginoo nga gitanom sa imong kasing-kasing mapatay tungod sa iyang nabuhat. Padayon sa pagkamaayo, mauna ang dalan nga iya sa Ginoo. Ang dalan nga iya sa kalibutan, daoton ang pikas, dumtan ang pikas, dili makadungog sa tinuod nga isulti, di maminaw sa maayo, di maminaw sa kamatuoran, kay ang iya rang gituuhan nga itum dagtum pula o iyang gituuhan nga mali ra bagyod mauray iyang sundon. So, ang dalan sa Ginoo higugmaon ang katong mga kaaway. Iampo ang mga nangaway nimo. Unya, ingon si Lord nga, we go beyond. We must go beyond the standard of the world. Ni atas kalibutan, but we are not for this world. Nagpuyo tas kalibutan, apan ang gisunod nato ang teachings of the Lord. Ang yang teaching karon, unsa may inyong buhaton, nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Unya, bisan gani ang mga kobrador sa buwis nagbuhat man ani kanang mga kalibutanon nga mga tao. Ang kita di ay we go beyond the standard of the world. Unya, kung mayon ang kalibutan, pagdumtanay mo, mayon kita, magpinasaylo ay kita. Kung mayon ang kalibutan, imong kaaway, dumti ayag tingki, mayon ang Ginoo, higugmaa sila. Pag-ampo alang kanila. Ang mga Kristiyanos mayon man pod nga nag-ampo mamipader alang sa mga kaaway. Nag-ampo may nga mamatay na sila pag-una. Ay di po na maayo nga pag-ampo. Mo na tanaw na to nga kinsa man gyud di ay ta nga dalan ni sunod, dalan bas kalibutan o dalan sa Ginoo. Ang ako bang kinaiya, dalan, nagsubay sa dalan sa kalibutan o nagsubay sa dalan sa Ginoo. Sa katapusan, miingon ang atong Ginoo, bisan kinahanglan nga magmahingpit kamo.
ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. So ang ato ding sundon, the love of the Father. Ang iyang perfection atong paningkamutan nga bisag dili 100% sumusunod nato mo reflect sa atong kinabuhi the perfection of God. His perfection is love. His perfection is doing good to others. His perfection is goodness is more powerful than evil. Busa, di ta mag-apil-apil o dumot. Di ta mag-apil-apil o pakaylap o fake news diha sa Facebook, sa Instagram o uban pa nga social media platforms. Kay kining mga tawhana, they claim they are Christians but actually they are following the standard of the world, not the standard of God.